A loving God would not allow people to go to hell. Muto ba kamo ni ani? A loving God would not allow people to go to hell. Unsa may kasulti ani? Si. Ora man nagisulti sa katong napakos bikas. O ba? Mo na pero resulti. Yun ay sabi pakaon na mo ba. Ikaw pastor tinuod. Mo ba? Mo na resulti na tinuod. Pero muto ba ka ani dili? Dili pastor. Okay, ngano di man ka mutuo nga a loving God would not send sinners to hell. Sa panandaan God, ang God na God perfect na daan. Kita makasasala na gani, wala disqualify na. So unsa pa ka kung nakasala pag kuan kasabot ko nga God is loving pero tan-awon niya na kay buling sa sala mo disqualify ka na, sorry na. Ano? Okay. Unsa man nga character sa Ginoo ang gakaligut-gut sa sala? Di ba ang love sa Ginoo mo accept sa sinners? Bisan sinner siya sa past, pero nag-provide siya, kay love man siya, nag-provide siya dugo para rapod nga itabon sa sala sa mga sinners. Unsang mo na ang character sa Ginoo nga love, siya ang ga-provide og solution para nga hinluan ang sala. Unsa pod nga character sa Ginoo nga dili ganahan sa sala? Okay, ang pagkabalaan sa Ginoo, di ba? Oo. Pagkabalaan. Sa katoy mong giingon kaniha kanang nga God is perfect. Actually mao to ang word. Ang Ginoo balaan, ang Ginoo perfect. Busa hate niya ang sin. O dili lang ang Ginoo balaan kundi he is just. Nasa justice. Nga kung naay sala, dapat bayaran kini. Di ba? Ingana ang hustisya dili ba? Di ba ang hustisya? Iba ang hustisya, di ba? Yes, pastor. Sama ko na, gipatay among bata. Mingon din, mangayo kong hustisya. Meaning, balos, di ba? Oo. Balos sa kantidad sa nawagtang sa imuha nga butang. Ang Ginoo just man usab siya. Og wala gyud sala nga dili dapat bayaran. Ang tanan nga sala kinahanglan nga bayaran. Unsa gani ang bayad sa sala? Bayad sala. Unsay bayad sala gani? Kasi makatubag sa ato ha. Unsay bayad sala gani? Kang Ma'am Linda or kang kisa man ning nasa diyan Bayad sa sala. Unsay bayad sala? Death. Sakto, very good, no? Ang bayad sa sala kamatayon. So kining people nga sinners, naman sila sin, magbayad din sila sa ilang sala kay ang Ginoo just man. Dili lang siya love, kundi he is holy also, he is just also. Nga mauna nga dapat ang tao bisan pag love niya kanang tawhana nga gibuhat niya, kanang tawhana nga dili maghinulsol, ilabay gina sa impyerno kay ang Ginoo holy. Ang Ginoo just. Dayon, a loving, okay. Somehow all people will be saved in the end. Muto ba mo ani? Somehow all people will be saved in the end. Mo dyan yung ipatuo sa una, pastor. Mo ba? So, bisan pag magbagdoy-bagdoy ka sa kalibutan, bisan pag biyaan mo ang Ginoo sa kalibutan, pero at the end, winner ka. Kay... Yung sorti sa una. Oo ba? Pero wrong, di ba? Oo. Kasapat ko, wrong with siya. Wrong gid siya, di ba? Oo. So, sama sa contest nga, naay mo daog na mapilde. Ingana pod mga igsoon. At the end, na ay maluwas na pwede maluwas. Busa gan inay impyerno kay labayanan sa mga dili luwas. Busa pod na langit kay luwason ang mga nagdawat kang Kristo Jesus. The only problem with these beliefs is that none of them are true. They are all unbiblical. Sakto gyud. Kining mga pagtuoha, patsada man is dalunggan,
Pero dili ni tinuod, dili ni biblical. Wala gina sa Bible. Kanang ginaingon nga ang Ginoo nga loving, dili maka-impyerno sa tao, kay loving siya. Wala na sa Bible kung basahon nimo ang Bible gani mga igsoon. Katong taong dato, di ba gilabi man to sa impyerno, di ba? Noon, pastor. O niya, basta daghan kaayo mga saipet sige ni siya. The reality is that apart from Christ, all men are lost and helpless. All men are condemned to die in their sins. All men are separated and alienated from God because of their sins. Now, nakoy pangutana, apart from Christ, all men are lost and helpless. All men will go to hell apart from Christ. Pangutana ko sa inyo ha. What if nay usa ka Islam? Kining usa ka Islam nagbinuotan gid siya pag-ayo ug nituman gid siya sa balaod sa Islam. Pero wala siya modawat kang Kristo isip Dios og manuluwas. Mangutana ko, kana ba nga Islam maluwas? Mag-adto ba naglangit o dili? Iya kang gituman ang balaod sa Islam. Wala siya nangawat, wala siya nagpatay. Iya gituman ang balaod sa Islam. Iya nakita nga maayo labaw siya sa tanan. Iya gituman kay di para sa uban nga mga Islam nga ga-suicide siya, wala siya ga-suicide. Kay iyang gituman ang kabubuton ni Allah. Mangutana ko, kana bang tawhana madawat sa langit? Dili. Dili, pastor. Nga di man siya maluwas nga gituman man niya ang kabubuton sa Islam. Na siya kuwang, pastor. Unsa may kulang niya? Ang pagdawat sa Ginoong Hesukristo. Amen. Insakto ka, no? Walay lain nga pamaagi para makaadto ta sa langit. Mao lamang si Kristo Jesus. Mao lamang ang pagdawat kang Kristo Jesus. Ingon pa ni Kristo Jesus sa John 14:6. Memorize ka, Che? Allah. I am the way, the truth, and the life. No one comes unto the Father except by me. Me. Ako ang way. Ako ang truth. Ako ang life. Walay makaadto sa man gawas kung pinaagi ka nako. Pinaagi lang yod kang Kristo. Dili pinaagi sa libro sa Islam. Dili pinaagi sa Buddhism. Wala. Bisan pag unsa ka kamaayo sa imuha nga grupo. Basta kay wala si Kristo diha, di jud ka maluwas. Ha? So blessed kayo ta kay nakaila ta kang Kristo. Now, big issue ba gid ni? Sa ato murag little issue lang ni tungod kay puros man ta Christian ang gastorya dere, di ba? Di gina maso kay pareha man ta Christian. So pero og paminawan nimo aka sa palibot sa mga Islam ani. Isulti nimo ning isinggit-singgit yan nimo nga maimpierno mo tanan tungod kay wala mo Kristo, di ba? Litsonon ka. Kami mauna. Dako kini nga issue. Mauna ta. Wagi ka. Parte na nga ng Islam garon. Gipaningkamot pa na sila, buhat sila YouTube channel nila, Facebook page, para nga danihon kita nga mga Christians. Nga motuo kang, ala, ilang ipatuogid nga si Kristo, tao lang yun. Big issue kini siya, dili ni light nga issue. Now, ito na kita sa the doctrine of salvation has to do with God's providing a way to deal with man's lost, sinful state that would not violate His holiness and justice. So, ang Ginoo, nag-provide siya og way na kig-deal siya sa tao sa iyang pagka-lost, pagka-sinful, nga bisan pa mag-sinful siya, madawat gyapon siya sa langit. Bisan pag ang Ginoo holy, madawat gyapon siya sa langit. Bisan pag ang Ginoo justice, madawat gyapon siya sa langit. Pinaagi sa pagkuha sa iyang sala ug pagbutang aning sala ngadto kang Kristo Jesus. Now, ikaduha. Man's inability to save himself. So, ang tao is lost siya. Ikaduha, ang tao is unable siya to save himself. No, nawala sila. Nawalang wifi. Nawalang wifi. Okay.
Mangutana ko sa imo ha, Che. Pila ka percent ang ability, pila ka percent, ay, naabay ability ang tao para luwason niya yang kaugalingon o wala siya ability? Para na ako, Pastor, walay ability na makaluwas siya. Except kung iya yung gidawa si Jesu Kristo nga siya ang maluluwas para maluwas siya. Okay. So dili iya po niyang ability kay iya madawaton si Kristo, di ba? Oh. Wala siya ability doon. Sa akong i-simplify ha para mas makuha nimo. Na by power ang tao to erase sa iyahang sin. Para nga di na siya paninglan sa iyahang sin. Wala, Pastor, wala. Wala gyud, no? Wala. Wala gay ability ang tao to erase his own sin or to pay his own sin. The clear teaching of Scripture is that only God can save. Apart from God, salvation is impossible. Itong basahon sa pero mangutana ko, Che, ngano ang tao is dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon? Paano mo, Pastor God? Dali man kayo makasala agad. May tuod nga, nangayat ang pasaylo, pero na sad nakasala. Ano ba? Di dyo ta kaingon nga. What if ingon ane? Sakto gina imo ingon pero what if lang ha? What if lang? What if karong atak na kay nagdabat ko ni Jesus pagkatapos hala nabuhat kinako. Wala na jud ko kasala from now hangtod namatay ko. Ayaw anani ha. What if sa una ra kong panahon makasasala? Karon nagbago na ko. Sugod karon, akong gibago akong self hangtod sa hangtod wala jud ko kasala. Nya truth gid na para sa ko nuhay. Nga wala jud ko kasala gyud. Maluwas na ba ako o dili? Ang akong sala is katulad na sa past, niya ako naman tong giusab. Nya karon anto namatay ako wala jud ko nakasala. Mangutana ko sa imo ha, maluwas na ba siya dili? Ang sala niya sa past ra. Maluwas, Pastor. Kay iya naman tong gihatag sa Ginoo tong iyang sala sa una. What I mean is kung imong gihatag imong sala ngadto sa Ginoo, dili imong ability, kundi ability sa Ginoo. Ability sa Ginoo. No. Pero wala ability ang tao. Wala yun. Kana bang petan karon nga 2023 naingon siya nga ako nang ireso na akong sala sa past pinagi sa pagbuhat og good work sa future. Bali tuple ba? Bali tuple niya. No? Bali ang iyang good works mo iyang i-erase sa iyang sin sa past. Ang good works niya sa future iyang i-erase para sa iyang sin sa past. Posible ba dili? Dili na posible, Pastor. Ngano di man posible? Ngano di man posible nga i-erase na imong good works sa imong mga bad works? Dili man sa maayong buhat ang basihan ng Pastor, kundi kundi sa imong relationship sa God man. Dili sa imong works sa God mo na makakover sa imong sala. Di dyan na mao jud. Unsay makakover sa atong sala? Makakover sa itong sala. Kamatayon na siya. Okay. Insakto. Kinsa nga kamatayon? Ang Hesus Kristo yun. Insakto, no? Ayog hesitate si. Sakto imong tubag. Insakto yung tubag, no? Ingon pa sa Romans 6:23, itong basahon na, basic kay ni. Gamay lang kini kay nga verse, pero big kay ni siya og meaning. Mao ni ang balaod sa sala og balaod sa kaluwasan. Basagan ni si. Dapat di juga makalimot ani nga verse si. Romans 6:23. Romans 6:23. For the wages of sin is death. Diya lang sa. For the wages of sin is death. Kay ang bayad sa sala kamatayon. Che, mahal ka ang sala. Ang sala mo'y pinakamahal nga utang sa tanan-tanan nga utang.
Dili ang utang nimo sa Fico, dili ang utang nimo sa bangko, dili ang utang nimo sa imong silingan, kundi ang sala mo pinakamahal sa tanan nga utang. Nganuman, ang bayad sa sala kamatayon. Ang uban gahunaw na sila nga ang bayad sa sala is good works. Walay verse nga gasulti for the payment of sin is good works. Wala na sa Bible. Good works. Bisang pag ang imong good works bisang pag imong good works kay 99.9% ang imong good works. Ang imong sala 0.1 lang imong sala. Pag maningil na ang Ginoo kay nakabuhat kag 0.1 nga sala, nya ibayad nimo ang 99.9 nga good works nimo sa imong nga sala. Ang Ginoo moingon dili acceptable imong good works nga 99.1. 99.9 nga payment nga good works. Nga naman Ginoo nga naman madawat mo Ginoo nga 99.9 naman ni nga good works ang akong gibuhat para ibayad nako sa akong 0.1 ra nga sala. Ang tubag sa Ginoo, for the wages of sin is death. Ang bayad sa sala kamatayon. Dili good works. Ingana kamahal ang sala. Moto ka sa Gaisano, na ay mga moto ka sa Gaisano, na ay mga computer dito, di ba? Na ay bertuhon ng computer, na pa'y mahalong ng computer. Na ay computer nga tag 110,000, 99,000. Na pa'y computer nga tag 18,000, na ganit tag 14,000. Di ba? Oh. So, katong 14,000, mapalit to nimo balik 14,000, di ba? Oh. Pero kanang kwarta nimo nga 14,000, dili gid na nimo pwede ipalit niya adtong tag 110,000 nga laptop. Kaya short kamay kayo, short kayo. Perting short ta. Ingon ana pud si. Ang atong good works is short na siya. Ginoo na huy good works Ginoo para ibayad nako sa akong sala. Moingon ang Ginoo, oops. Basa sa ang Romans 6:23. Ang bayad sa sala dili good works. Ang bayad sa sala kamatayon. Mao na nga ang tao dili gid siya makabayad sa iyang kaugalingon. Unya, mangutana ko. Mangutana ko ha. What if ang tao magpakamatay po siya? Sala na. Nagpakamatay ko. What if nagsimana santa? Pagkatapos, kay iya mang na basahan nga, ang bayad sala kamatayon, nagpasan po siya iyang cross. Nagpalansang po siya, nagpaaga siya sa iyang dugo, o mamatay siya para mabayaran niya iyang mga sala. Acceptable ba ang iyang bayad? Dili. Dili, Pastor Roy, kay ano man? Diba, ang Ginoo nang gibuhat ug niya tanan para ma-save ta. So ang Ginoo nagpakamatay para maluwas ta. Unya atong tao nagpakamatay para sa iyang sala. Times to ano iyang sala no. Sakto ka, no? Kaya, ano man, di ba? Ingon sa Bible nga, dili ka magpatay, niya, gipatay niya ang kaugalingon, di ba? Oo, Diyos. Pero unsa gi pinaka-reason nga nung dili acceptable ang iyang offering? Kay ang ang pastor, usara joy nagpa na sacrifice ba ang Jesucristo joy nag-sacrifice is enough para maluwas na. Okay, sakto. Very good. So, enough na siya para maluwas kita. So, kay enough naman siya, di na nato dugangan pa. Kay nabayra naman ang tanang mga sala, paid naman, so ikaw, di na ka magbayad pa. Ingon pa sa John 19:30, sakto na imong ingon siya, no? Ingon sa John 19:30, it is finished, meaning nabayra na, paid in full. So, di na ka magbayad-bayad pa. Di na ka magpalansang sa cross kay humana magbayad ganun, magbayad-bayad o magka sa utang, humana magbayad. Basin kulang ka lang sa pagsalig. Jod. Gamay faith. Murag feeling nimo dili pa to enough ang gibuhat ni Kristo sa cross.
magpakamatay sa ako para nga ma-sure yun. Magpalansang sa ako para ma-sure yun. Na. Pero ikaw mas langit, wala na. Gihi- Sorry, no, Dili ka enter. Mo na gihimo nung katawanan sila sa Ginoo, di ba? Na atoy nahulog sa krus, kay ang lansang napuwas. Na to nabali ang cross. nabali ang cross kita. Oo. So, gihimo silang katawanan sa Ginoo. Apat to isang nga nagpasan-pasan sa krus ba. Yan ingon siya sa iyang amigo nga, bye-bye, ayaw na bunali ang ako ang lubot dapit kay naanay matagtiki diya. Nya kay ana to yung amigo sikat-sikat lagi lantaw-lantaw dito. Kan na pagkatato na bunalan man ka na ang lubot niya matagtiki. Pasta so kuha kayo sa gapasan sa cross ang Kristo kuno gibundak ang cross. Gibanghagan niya. Igna ko bitaw nga ay ko sumbag dia kay naa humbag dia gisumbag rayon niya. Nanumbag na ang ilang Ginoo. Imbis nagsakripisyo para nga ang sala matabunan, nahimo naman ang suko kayo. Dili gina to maawat si Kristo. Pero unsa pagay other reason nganong dili gid acceptable ang atoang nga halad? Kaya atong dugo dili mo payment dili huli ba? Very good, exactly. Excellent, mao na ang tubag. Dili madawat ang atong halad katong pabalansang nato sa cross, dili to madawat ngano kay ang ato ang dugo nga niagas puno sa mansa sa sala. Kay sa Bible, kung basahin mo sa Leviticus Kapitulo 1, verse 1 down to verse 3, verse 4, ingon ang Ginoo ka Moses nga dapat ang ilang halad is walay buling o mansa. Maghalad sila og mga mananap, dapat dili masakiton, dili piang, dili kabang, dapat matambok, walay sakit, dili bahoon, kun dili pinaka maayo gid nga halad. Mao nay madawat, pinakalimpyo. Busa gibasa si Kristo mao gyud gipadala sa kalibutan kay wa may limpyo. Puros man makasalan tanan. So si Kristo ang nagpakatawo, gituman niya ang tanang balaod sa Ginoo. Gituman niya tanan. Aron tao siya nga obedient sa balaod. Amen. Aron mahimo siyang qualify nga mohalad sa iyahang kinabuhi sa iyang dugo sa krus. Wala siya balaod nga iyang gilabyan. Bisan yan ang bautismo sa tubig, iyang gituman. Aron gyud nga ang tanan nga pagkamatarong matuman niya ug aron inig palansa niya sa krus ang dugo nga moaga sa iyahang nga lawas, ang iyahang kamatayon putli, limpyo ug madawat nga ibugti ibayad sa mga sala. Amen. 1 Peter 1, balik ko na po ko 18. Dapat kini ma-memorize ni sa mga tao ay kanang makon ba? Ayon ni kalimti nga kon kay dako kay ni kahimuan nga verse 1 Peter 1:18 to 19. Okay. Basa daw siya. For as much as we know that we are not recommended with corruptible things as silver and gold for your vain conversation received by tradition from your father, but with this precious blood of Christ as a lamb without blemish and without spot. Amen. Ingon sa ingon diha, nasayod kamo nga ang gibayad aron maluwas kamo gikan sa daotan yung pagkinabuhi. Dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Gitubos kita sa Ginoo, giluwas kita sa Ginoo, dili pinaagi sa mga kwarta. Kabantay ka ng uban nga mag-adtog simbahan, mag-offering para nga maluwas ang kalag sa ilahang lolog lola. Pag ang gihatag 20 kay anara ang pag sa kalag, no? Pag ang gihatag kay 1,000 dako-dako. O 10,000 100,000 na malangit na gid siguro kay 100,000 daw kayo. 500,000 na langit na ka kay 500,000 yung gibayad. Wala ka na nga thinking sa Bible.
Kana bitaw nga idea nga kung maghatag kag kwarta sa simbahan, ang kalag sa imuhang igsuon nga tuwa sa kanang laing kalibutan, purgatorio, kay mo elevate. Usa ka, ano ba yung matag ka og bilyon-bilyon wala pa sa langit. Bitaw, sangko, pakog ka dito. Bitaw kinabuang na. Pero ang truth is wala na sa Bible. Ang naa sa Bible is dili pinaagi sa salapi o bulawan. Bulawan pa gyud, di ba? Mahal. Di pa na dali mataya. Bulawan gud. Di na mataya. Pero dili pinaagi ni ana kita gitubos, giluwas. Napay mas mahal ana. Nga mao gamit para kita maluwas unsa man ang dugo ni Kristo. Ingon niya sa verse 19, giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling o mansa. So kato lang gyud ang qualified nga ibayad sa ato mga sala. Kay wala may buling o mansa. Samtang ato ang mga dugo dili gid angay ibayad sa ato mga sala ngano? Tungod kay naa may mga sala. Daghang buling, no? Kirate, no? Dapat muhatag ta og kwarta sa simbahan para lang nga ipakaon sa nagpuyo sa simbahan. No? Para lang ibuhat og building, para itabang sa nanginahanglan. Mura man purpose sa kwarta, no? Di man makaon pod sa Ginoo. Mukaon ba ding Ginoo kanang rice, di ba? So ato nang ihatag sa Ginoo kanang sapi sa simbahan para lang ipakaon sa mga alagad sa Ginoo sa simbahan. Dili kay aron nga ang mga kalag nga tuwa sa impyerno. Tuwa sa purgatorio malangit na wala na sa Bible. Ang bayad sa sala dili kwarta, dili good works, dili pod unsa ba diha mga sanina kung dili kamatayon. Ang bayad sa sala kamatayon. Ha? Mao ginay bottom line nga gusto na ko masabtan ba sa kadaghanan kay daghan kay sila bang bayad sa sala. Ang mga tao murag mga bright kayo, daghan kay sila mga pangbayad sa ilang mga sala. Pastor, na ako'y bayad sa sala unsa man? Napulo ka sugo okay bayad sa mga sala. Ang bayad sa sala kamatayon. Ang bayad sa sala kamatayon. Basic kay nga teaching. Mahal kay ang sala, mahal kay ang sala. Ang cellphone mapalit nimo og 7,000. Nakoy kon rin honey. Honey. Ang honey napalit na ko ning 350. Kini ang gunting napalit na ko ning gunting og 19. Diba mga ma-afford nimo. Pagpa-tuition sa eskwela magbayad pug ka kuan. Mahal. Siguro depende sa school na ay tag 10,000 na ay tag 25,000 kung doktor ka na mahal gyud. 23,000 mo ba? Mahal. Monthly pa jud, no? Tuition pa lang na. So daghan kay mga mahal nga butang sa kalibutan. Pero naagi utang, gadi gid mo kabayra kwarta. Correct. Ang imong sala. Parte gyud mahalag gyud. Way laing bayad sa sala. Way laing kamatayon. Akong kamatayon ako dili po na madawat kay imong kamatayon. Diri sa kalibutan kay naman kay sala so di madawat. Duha ra ka buok kamatayon nga makabayad sa sala. Ang unang-una, kamatayon ni Kristo sa cross. Ikaduha, kamatayon nimo sa impyerno sa walay katapusan. Kung magbayad ka sa imong sala, dito kung magbayad sa imong sala sa impyerno sa walay katapusan. Ayo paghunahon nga bayaran nimo imong sala pinagi sa good works na kay sala nga 20 ka buok bayaran pud nimo nag good works nga 50 ka buok wala na sa Bible. Ang nasa Bible ang bayad sa sala kamatayon. Kamatayon ni Kristo busa didto kita mo dangop ang Kristo. Basic teaching sa kaluwasan, ha? Hinaut nga nasabtan ni sa uban. Amen. Abi mo kung
makaya pa din nato bayaran ang atong sala. Aw. Di na unta si Kristo mo naog sa kalibutan para bayaran ang atong sala, di ba? Mao jud. Kung makabayad ka sa atong mga sala. Ito may puwan na to. Kung kita makabayad sa atong sala. Pasabutan na. Kung di tayo makabayad sa atong sala, why Ginoo na to? Kita may Ginoo siguro. Oo, yan, no? Christ will. Kung makabayad pa sa itong mga sala, di na si Kristo mo na sa kalibutan. Pero kay nakita man ni Kristo nga walay tawo nga makabayad sa iyahang mga sala, mo na nga si Kristo Jesus niya ni sa kalibutan. Amen. Di magin makay sa tawo nga lawason niyang kaugalingon. Daghan kay mga tawo nga mga hambugero na pagigapang commentary ng uban nga mabayaran lagi daw nila ilang mga sala pinagay sa ilang pagkabutan. That is hambugero na klase nga kasing-kasing. Ano man kay ingon pa sa Bible sa Isaiah 66 verse 4, ang tanantang pagkamatarong sama lang sa hugaw nga trapo. Ang tanantang pagkamatarong sama lang sa hugaw nga trapo. Okay, murag nakuanta diba? So, naklaro ba nimo Che, no? Naklaro nimo ang mensahe sa kaluwasan, Che, no? Pastor, klaro man. So, siguro dihala sa kutob karon nga time. Imo na ito nabasa tong Ephesians, by doing good works. Ato sa kuning basahon ni Okay, Bisaya nga Bible. Ephesians chapter 2, imo naman to na master, no? Ephesians 2:8 and 9. Kana pud nga verse siya, importante. Wapo pud na imo nang i-master. Pakibasa sa daw ko, check. Ephesians 2:8 and 9. Sakto jud ka dudes Biarcal, no? Brad Ledger. For by grace are we saved through faith. And that not of yourself. It is a gift from God. Not works. This is a mansion. Nagsulti. So, sa may nakita ni mo na dili jud. Dili ta maluwas kung sa works lang. Paghambog di jud. Di yun, no? Kay kung grace of God. Pinagi lang sa grasya sa Ginoo na luwas kita, no? Amen. Kaya kung pinagi bitaw sa binuhatan, manghinambog man ta. Tito 3:5. Even when we are dead in sin, had weakened us through. Tito 3:5. Titus. Titus 3:5. Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Amen. So, dili pinaagi sa works which we have done. Dili pinaagi sa good works, sa righteousness nga atong gibuhat. Kundi dili pinaagi sa iyahang mercy, giluwas kita niya. Ako gining balik-balik aron bitaw nga clear sa tuwa nga kaluwasan bitaw, Chi. Mongutan ako sa imo, unsa ang kaluwasan? Faith plus works equals salvation or faith in the work of Christ alone? Maluwas na dayon kita. Faith in the work of Christ alone. Sakto jud ka, Chi. Kaya kung sagulan nimo ang work ni Kristo nga perfect, ug sa imong work nga dili perfect na kung duha imong saliga nagpasabot nga wala kay pagsalig kumpleto sa isa, di ba? Oh, no?
Kung mosalig ka ka Kristo, pagkatapos mosalig po ka sa iyong pagka maayo para maluwas ka, wala, dili kompleto. Murag, dili kompleto ang pagsalig nimo kang Kristo, kay magsalig pa man ka sa imong good works, ay ka maluwas. Ingani ang storya magudo, si Kristo namatay para kanato, pumutuod ta, tagaan ta niyag kaluwasan, tagaan ta niyag Holy Spirit. Ang Holy Spirit, mao na mohatag nato og bag-ong kinaiya. Ayha rin ta makabuhat og bag-ong mga buhat. Kaya gitagaan naman ta og bag-ong kinaiya sa balaan nga espiritu. So mao na ang kuan. So, daghan pa kaayo kini ba? Pero sagdi lang. Paspason ta na sunod nga panahon, mo man ay pinaka-basic nga akong diskutan sa imo hachi. Pero nalipay ko si kay kuan, maayo yung mga tubag. Daghan na sila nahibaluan sa pulong sa Ginoo. Amen. By the grace of God. Amen, no? By the grace of God. Itagaan mo knowledge. Kaya pangutanan na ako sa imuha nga unsa ang kaluwasan, faith plus works or faith in the work of Christ alone. Ang imong tubag, faith in the work of Christ alone ay imong giingon. So, insakto ay imong nga tubag. So, dili ka makatubag og inana nga tubag kung ang imong kaalam sa pulong sa Ginoo kay baguhan pa gyud o kanang wala pa gyud magtubo. So, to God be the glory sa gihatag ni nga kaalam sa imong hachi. So, next time, tungod kay na naman kay inana ang kaalam, mas paspas na ato ang lesson. Amen. So, diha ra magud ang kuan si dapat linawon gid pag-ayo. Pag master na ka diha nga part, dali na kaayo masud ang tanan nga mga lessons. Pero gani og napagani mong faith bitaw sa imong pagabutan, buutan gid ko mabinutan jud ko para maluwas ko. Pag diha pa gani ka nga level gani, di jud ka magka-advance sa bigger topic sa kaluwasan o sa lain pa man nga topic sa Bible. Kay mura man to kana bitong bukog ba. Bukog ba nga di ka makalamoy og more nga food. Tungod kay naay muraga nagpugong ba. Nga na ba? Pero mawala na ka ng bukog bali. Napaspas ka na nga magkaon. So ingon na pud ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Daghan kay exciting kayo kay daghan magtuon pa ta about anay sa about sa mga angels, about sa mga demons, about sa Holy Spirit, about sa God the Father. Daghan pa kayo. Excited na kayo ko pa sa about sa future, about sa new heaven, new earth. Daghan kay about mga doctrine, mga resulta sa kaluwasan. Exciting igay na siya. So, nawala man ang atong uban nga mga kauban. More pag na-twist Ginoo ako na-focus. Alaoy. Na-focus gid sa imo haji. Nawala man sila ito man kay kuan, na busy po sila. So, ugma sa morning magkuan ta worship ta. Amen. Nga, ang pan sa imong pasumalain na pastor, sa imong Zoom okay na pastor? Si Ate Joy man ang gabuhat sa Zoom karon. At Ate Joy kay kuan. Singer ni ani. Nagbuhat kog Zoom gahapon, Zoom account na ako, nag-upgrade ko sa akong Zoom account. 2 times ko na kuan. Dili dawaton nila ako ang kuan, Zoom nga account. Nalimot pa jud ko sa sa ako ang PIN number sa ako ang ATM card. Ay, wala. Akong gitoyo nga akong PIN number lahion para dili mahibalan sa uban. Nabisan ako, di na gid kabalo. No, sa ako adere, akong gi-upgrade. Kuan man, si tawagin ni hangla mag credit card. Google Pay. Google Pay. Google Pay wa mo koy link sa Google Pay ko niya, wala sa koy credit card diri sa Japan. Ay kung saon wala po mo to ni chat ko ni Studio na kay credit card ikaw lang mo upgrade na ko okay na dali naman kay step by step na ako ba. So pagtan-aw na ako sa payment. Uy, credit card man ang tuon ako pwede na mabayad sa 7-Eleven through Google
Google na card, Oo. ano ba, wala akong pagtuo. Mabayad ako. Yan na lang. Credit card man, yung Google Pay. Wala. Huwag mong kuhaan ni Uy. Mm. Otoy, patabang siya po niya po. Mr. Joy, kala niya ano, na may credit card. Oo. Oh, okay lang ka to, kuhaan. Siguro kung hindi siya kakuhaan, Pastor, Mm. try na ako masulbad ko ni kuhaan. Kaya ako i-link ang akong suika, na mo card. Inani, Pastor ba? Suika sa train. Mm. I-link na ko sa Google Pay. Niya, ang pag-link na ko sa kuan, naghimo naman og laing suika card noon, ang Google Pay noon, dili man siya masuod sa kuan. Oo ba? Oh, daghan sa kayo chichiburichi na sa doon. Naghimo ganoon. Oh. Dala ko'y gamay kuan ba faith na masuod yung card sa akong cellphone. Mamayran ang tana ko ang Zumba. Ay, naghimo manoon, di na noon maling. Joker, no? Hala, no? Sige lang. Sige lang. Oo. Contact na ko Sister J. Oo. Kasi mga tuwan ni. Oo. Na, muna, so, mag-pray ta. Okay na. Oo. Sa iyo, Ogma. Uy, sakto, gito, murag buwan aura po na itong topic, kaya dayaron. No? Say, pray ta. Ginoong Diyos, salamat sa imong ihatag ka namo nga nagka-meeting kami ni Archie. Ug na po'y mga naglantaw Ginoo sa Bible study. Kung nag-ampo nga ikaw maghatag o dugang kaalam kang Archie sa imuha nga kaluwasan, hinaut nga masaysayan niya more ang iyang asawa, iyang mga anak may tungod sa pamagi sa kaluwasan aron mauban niya sa langit. Ako nagampo, ikaw magapanalangin man usab sa mga gapanglantaw, ikaw maghatag kanila kaalam nga langit, no. Maulian ilang mga sakit Ginoong Dios, matambalan Ginoo ilang mga sakit nga gipangbati, mga problema sa asawag sa bana sa mga kabataan, masulbad Ginoo. Ako nagaampo kang Archie sa iya pong pamilya nga sila Ginoo magkasinabtanay sa pagtuo sa tinuod nga pamaagi sa kaluwasan. Ako nagaampo ni nga tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Sige, si. Bye-bye. Oh. Ano oras sa uma, Pastor? Alas 9 di sa imo ha. Dire ka. Okay. Okay, mag-set ko. Okay. Salamat. Alas 9 sa imo ha. Sige. Fights. Salamat. God bless. Bye-bye. God bless. Hala, Ma'am Cherry. O sige, pwede ka makapilog Ma'am Cherry. Masabuntag. Kaya actually, sa mga diyan ang worship is hapon. So, pagbuntag, free ko. So, alas kuan. Pa-join ka na mo at Ma'am Joy. Alas 8, alas 9 dia sa inyo ha. Diri sa ako alas 8. Hello, bye-bye dudes. Hello, bye-bye Maria. Hello, Agnes Likuan, Dosena. Nidjon, Duguplo, ngayong gabi. Dong, amen kinsa man na imo kuya pastor. Ay sa online ni siya, dong sa siblian online. Online nga kuan. Kini man gud sila, wala sila church. Wala sila church tungod sa ilang work ba sa layo. So request sila nga mag-online. Online nga kuan Bible study. So mao na mag-online Bible study, online nga kuan. Ma'am Cherry. Maria. Okay, di ata kutob. Karong gabi Hala, wagi nagsaba sa ako ganihan nga naitom akong mata. Sa ka to, muta ka to. Morning and afternoon inyo sa Belita. Okay. Amo afternoon only tungod kay mo'y naanda na mo. Bing, hello Bing. Diosdada Moral. Antonio Bing. Mayang gabi dia, Antonio Bing. Lisa Kadalin. Jimmy Sanoy, bye-bye. Jimmy, bye-bye. Dudes, Transistor, welcome po. Na ba mo'y natunan karon nga gabi? Na mo'y na-learn? Na mo'y na-learn karon gabi? Pasayo. Kung saan nyo na-learn? Na ba ka mo'y na-learn ba?
Mabala ka pag wala mo na-learn. Ako na i-download. Kaya ron nga copy ani. Okay. I-download ako na sa dito sa BTCP. Okay. Klaro kayo ang pulong. O ba Marlon o Lalo? Uy, praise the Lord. Ako nalit ko. Nalit ka, Jenny. O pa? Julie. Praise. Yes, was a nation. Amen. Sige. Kinsa man tong perting isog ganiha di ay. Kinsa man pangan atong isog kay ganiha. Ay isog to, sige ngisi. Ba, dudes? Bierkal? Dako ikan. Amen. May kinakano. Sabta na mo, dudes. Isabilita. Gikan mo ko nagbiyahe ganiha mga igsoon o niya. Kuan ba? Akong helmet akong i-open ba? O sige, pini ako mga itom-itom sa kunaw. Mga abog-abog ni. Abog-abog. Believe ko sa imong kasing kanyang mawajud ka ni balo sa mga ni. Wala. Okay lang na. Piyo maiso. Maminaw sige, papa. Amen. Maylin tong kalan. Oo, Ma'am Jerry. Maylin Tungkalan. Bobby, naagit Mr. Namino. Praise the Lord na. So, sunod nga adlaw, magatuon na po kita. Magatuon sa kusang wali ugma. Cylinder pa sa... cylinder ito dahil. Cylinder ito isa. Ba? Busit. Ingon sa Bible, i-bless nang ga-curse sa imo ano ya. I-bless nang ga-curse sa imo. Okay. Abot sa Islam. Nasuko siya nga dili pinagas may binuhat kung dili pinagi lang kang Kristo. Nahibulong ko ba kay ngano masuko sila nga pinagi lang kang Kristo ang kaluwasan. Masuko gid sila, dapat gid pinagid silang pagkabutan gyud, no? Sige, kung sila atong hisugutan, pinaagi ra gid silang pagkabutan, maluwas ka mo. Ipugos gid nila ilang pagkabutan, bilib sila sa ilang pagkabutan. Kanang mga tao bitaw nga bilib sa ilang pagkabutan, mao na mga tao nga mamugos gyud nga maluwas sila pinagi sa ilang pagkabutan. Mo ba? Ganahan mo taas? Sa akong nahibaluan kay kanang gipaminaw sa wali, ganahan mo buo nga wali. Kay katulgon sila sa taas nga wali. Daghan gani mga membro nga mobalhin laing simbahan kay ilang pastor taas kay mawali. Urgent sunggid mga kabidya. Okay, so diyan kita kutob. Magtuon pa ko sa ako ang mensahe ugma ha. As na ko pastor kung ang usa ka tawo makasala o dili jud siya mo-admit sa iyang sala kay balaan sa iyang paris unsa man ang mahimong resulta ana pastor. Konsensya niya. Pero wala ka pangutang na imong pares, ay lang po sa ba. Kung maulam man lang hinungdan sa inyong panag-away. Taas mo wali og tights. Lagi oy, sa bataw ni oy. Dapat tag 3 hours. Grabe po gay na eh. Okay lang kay nay nagpadasa ako og kuan ka ng sanay. Pagkaon lami kayo. Noodles. O mga biskwit. Kaya ingon niya, kung magwali ko, magutman. Ang uban po gahatag og stars. Okay. So, diyan lang katoto mga igsoon ha. Kaya ingon man gud wala pa nakita sa itsura sa Ginoo. Okay. Kulas. Bye-bye, Pastor. And good night. Bye-bye. Bye-bye na. Sige, bye-bye na.
Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. Bye-bye. Mao gyud. Tinuod. Bisa unsa nimo kabuutan, dili gina mag-erase imong kabuutan sa sala. Dili gina kabayad imong kabuutan sa sala. Kay mahal kaayo ang bayad sa sala. Ang bayad sa sala dili kabuutan. Ang bayad sa sala dili kabuutan ha. Ang sala mahal gid kaayo. Ang bayad sa sala kamatayon. Ha? Ug kinsa nga kamatayon? Kamatayon ni Kristo Jesus. Mo nang atong pagsalig naalaman kang Kristo Jesus, wala sa ato ang pagkabuutan. Unsaon paghatag og star? Kung kabantay ka sa comment section na star diha, tuplokan ng star diha. Mugamit ka ng GCash para maghatag og star. Mugamit ka credit card. Kuan na ha, dekorasyon na diha. Nga na magina basta ma-monetize na ang imong nga kuan. Ay mga star. Depende na sa inyo. Depende na sa inyo mga puso. Jane Binsorto, Isabelita, Mary Lumpas, Karen Bilbao, Noise Kids, Blesa. Ang makaluwa si Kristo lamang ha. Bobby. Amen. Isabelita. Kaya ang magkatulig. Amen. Amen, Ma'am Cherry. Okay?